Mao ni si Ma'am Annalyn. Usa siya sa nakapasar sa Career Executive Service Written Exam o CESWE para maka-hold ka og posisyon sa third level nga trabaho sa gobyerno. Kinahanglan makapasar ka sa Career Executive Service nga mura og evaluation o sultihan ta mo dili na sa yun ni take og principal's exam wag ko kapasar unsa na kani nga level, no? Kinahanglan pasaron nimo ang upat ka stage para makalingkod ka or makakupot ka og posisyon sa third level. Ug ang unang stage mo na ang written exam or Career Executive Service Written Exam. Mao na ang bagong pangalan karon kay sa una Management Aptitude Test Battery ang tawagan na. Og maunay napasaran ni Ma'am Annalyn karon, sultian ta mo almost 400,000 ang ni-take pag March this year ana nga exam. Usa lang si Ma'am Annalyn sa mga napasar sa Division of Lapu-Lapu City na ni-take sa mao nga exam. So congratulations sa tanan nga mga nipasar sa CESWE. Congratulations ninyo mga ma'am and sir. Suwayan niya ako na puon. Kapasar ba ka ako, no?